Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo po sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o ga pizza 27 na. Buwan mga higala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa pikas bahin mga kagilaan na mga supporters di kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mopahigayon og duha ka adlaw nga kalihukan alang sa ika-80 nga birthday sa kanhi Presidente ugmang adlaw Marso 28. Straight to the point. Karong adlaw dunay Unity Caravan paingon sa boardwalk sa Danau City gikan sa Mandawi City, og sa gabi himuon ang programa sa Danau City boardwalk gihapon alang nas pagpahigayon og manyanita. Straight to the point. Ang ugmang adlaw Marso 28 himuon ang birthday tribute sa pasilong sa Paradise sa Giso, Mandawi. Adunay himuon nga Unity Run o ga birthday party alang sa 200 ka mga kabataan gikan sa pasilong sa Paradise. Halad kini nila ni Duterte nga duol ang kasing-kasing alang sa mga bata. Straight to the point. Ituyo pagpili ang Danau City alang sa manyanita tungod kay ang mga kaliwat ni Duterte taga Danau City, samtang sa pasilong sa Paradise ang birthday tribute tungod kay sa maong lugar katapusan nga nakita si Duterte sa mga Subuanon niadtong Pebrero 22 alang sa prayer rally. Straight to the point. Doon ay mga kalihukan mahigala no ang mga nagkadaiyang katawhan sa Pilipinas kadtong nagpakabana mga higala labot ini nga panghitabo ni Presidente Rodrigo Duterte og sunod-sunod ning maong mga pagpahigayon og tigom-tigom no dito sa gawa sa nasod mao sad gihapon mga kahigalaan no si ang partner ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Hanilit Abansinya o ang anak nini nga si Kitty, sila may kauban ni Duterte atol si ang birthday o bang adlaw tuanan nangabot na mahigala sa The Hague sa Netherlands. Straight to the point. Doon na sa mga Pinoy nga nagtapok-tapok dito o in fact mga kahigalaan daw kada adlaw naman mga higala mga Pilipino nga tuwa dito indekin. Tingaling nagsabot na siguro sila no kasi may mo duty dito mo namang nag-duty na sa dito mga kaigsunan. Ang dunay trabaho o niya katungway trabaho mo adto sa The Hague. Okay, aron nga ang inyong mga trabaho sa dinha dili pod maapektaran dahil napita. O tingali ko magsabot-sabot o depende o magsabot panalitan o matag weekend balang kaha. Mahimo po mahila pong giingon nga di na gusto nga biyaan kuno si former President Rodrigo Duterte. Muna nagsabot-sabot siguro na sila dito mga kaigsunan nga doon na gyoy mag-duty dito mga kahilaan. Straight to the point. Giingon sa mga Pinoy dito o giingon ni Vice President Sara Duterte nga magpuli-puli kuno ang mga Pilipino di kay dito may galawa na may adlaw kay mga Pinoy nga naa. Unya mura na mahinog na himong tourist destination ang The Hague. Nahimo ng tourist spot mahigala ang ICC detention na facility. Si Duterte mahigala may nakapahimo ni ini. Natingala to mga Dutch police dito og mga taga Netherlands nga unsa man ning ilang gipapriso dinhi kadaghan bag fan. Unang hitabo mahigala sa tibuok history mahigala sa ICC. Kaniadto do na naman to mahigala mga magtapok-tapok pero gamay ra kini kay magtapok-tapok pultin daghana og ang katawhan mga higalang mga Pinoy sa tibuok kalibutan nga nagtapok alang ni Duterte. Straight to the point. Naay joke na si Duterte himuong tourism ambassador. Joke na lang sila mahigala nga himuon ba kang tourism ambassador sa Netherlands kay nanaghan ang mga tao nga gusto mo adto sa The Hague. Doon na gani mahigalay nagsabot-sabot na katong mga dunay ikakaya maka-afford mga kaigsunan nga mo adto mahigala sa ICC. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mga Pinoy lang daan nga tuwa na daan sa Europe indekin. Tuwa na dito napita sa kanang area
Katong mga Belgium o guban pa nga mga silingan na lang dito. Adto naman lang mga koigsunan mo, labang naman lang dito. Kay og doon na kay visa makasud kay Europe, magtabok-tabok naman lang dito mga higala. Ang uban mag-train naman na dito, So kana na ang tuwa dito mga higala, maglabang-labang na lang sila dito. Og doon na kay Schengen nga visa, awa na. Makasud na ka, maglabang-labang na lang dito mga higala sa the Netherlands. Straight to the point. O na tabo man na tingala sa dito nga mga pulis, mga Dutch police, ang mga taga Netherlands hasta tong taga dito sa ICC facility ug uban pa nga unsa man ning ilang gipapriso nga kadaghan bag fans ani niya, Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw. Samtang tagaan tanig pagtagad mga kaigsunan. Doon na po'y uban nga nagplano nga inig Holy Week kuno adto na lang sa mag Holy Week. Total bakasyon man total may trabaho, adto na lang sa mag-pilgrimage baka dito hinoon. Ato na pagtagad robontaga mga higala sa banuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pasig makaingon ang Netherlands ana nga medyo okay ning kalaki hada murag mutaas among tourism industry ini dire. Sa may plano ni mo da Indaikin sila si Araceli nagkuan na sila dito wa bay ticket nga kuan kana na ang sa may ingon ni Rina Araceli nangita sila og ticket nga bubarato. Pero kini nangita mo promo diha. Para di ba na makakita kag promo og daduol na katong layo-layo pa. Bida ka alegre hinon ning kalakiha mga sukid tig paminaw. Pero kini ang visa po din dito or kini ni ang ila po dito mga higalang British eroplano kung panalitan mo daghan pang pasayro mo mahal mo sana. Di nakakakita 1 piso ana nga sale anang kalakiha. Ato lang agi katawa mga sukid tig paminaw taga-tarig pagtagad robutaga sa Banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Diri sa ato si Senador Amy Marcos mikalas na gyud formal gikan sa partidong alyansa mga sukid tig paminaw og matod pa independente siya nga kandidato di na sa muuban sa partidong alyansa. Straight to the point. Nagipanguluhan sa iyang igsuon nga si BBM. In fact, human mga higala sa Senate investigation nga gipasiugdahan ni Senador Amy Marcos atol sa campaign rally mga higala sa alyansa wa na i-appeal ang pagmensyon ang ni Amy Marcos. Straight to the point. Matod pang BBM 11 ra ang iyang kandidato. Straight to the point. Kantarig pagtagadlon mga higala unsa magining ilang panagbangi sa managsuon. Nagkabangi gyud ning managsuon. O ang gikabangi ni Amy ang asawa ra o charchara ka ni or tinuod na gini kay na naman ubusugot kag sa dili kanang Senate investigation mahimo ba kang drama-drama pero medyo makadaot pa sa mahigala sa administrasyon ni BBM kay na butyag man na expose man mga higalan dunay kakulian gyud ang pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte nga daw gisurrender sa Pilipinas, giinsulto sa Pilipinas ang iyang kaugalingong konstitusyon, ang iyang kaugalingong korte, ang iyang kaugalingong sovereignty. Straight to the point. Unya, di man pod ganahan matod pa si Amy ni Martin og Lisa. Noon bagi ka kanay mga sukit di paminaw no. Kay maoy na kaingon nga naguba ilang relasyon sa mga Duterte matod pa. Straight to the point. Ako tagag pagtagad robontaga mga higala. Unya ang alyansa ron so kuwang ang ilang kandidato. Unsa man dunay mga balita nga dunay mga initial nga mga kasabutan nga ikarga na dito sa alyansa si former Senator Kiko Pangilinan o si Bam Aquino. Straight to the point. Nga muipon na sa partidong alyansa. Kay doon na naman mga higalay wa naman sa Amy. Unya ang uban na nga sa alyansa medyo katagakon man ang uban nga tagak na magani sa survey sa latest survey. So doon na mga plano nga si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan nag-ung-ung naman sa sila mga kaigalaan og doon na mga tagak din makasud na si Kiko o si Bam. So unsa may tabuan ni musud ba ka sila sa alyansa or i-post na lang na sila mahigalag dugang. Kaya wa naman nag-ung-ung naman si Kiko o si Bam og dunay matagak lang din kana sa top 12 og matagak ka nag-usaduha makasud na si Bam Aquino og si Kiko. Pero depende pa po na kay mo kamas-kamas pa man sa tong uban. Ang uban taon may gila nga tagak bida naglisod nag-recover.
Tagantad pagtagad ron kay aligre mahigala ang latest survey karon sa SWS. Nagkatukma na ang SWS ug ang Pulse Asia niining maong mga surveys as pagkakaron tagantad pagtagad mahigala karon butaga no ug unsa man ni kang Aimee tinuod lagi kani o dili ang uban mahigala makaingon tinuod lagi ni kay nagsinit investigation na gud niya karon ni kalas naman ang uban sad murag nagduda gyapon pero ang uban sad ingon nga murag mao na gini unsa may tabo si Bam Aquino ug si Kiko Pangilinan nga kontra sa administrasyong Marcos. Okay ba nga mo ipon sila dito or dili na lang? Muna ang dakong pangutana mga sukit di paminaw, Tagatanig pagtagad. Pero yung sa politika dahil kayo makapadaog, daadto na lang siguro. Pero doon naman po yung mga prinsipyong gibarugan. Muna karon nga, depende ni unsay kalaki aning kalaki haron, Straight to the point. Bidan ng politika sa Pilipinas, mga kaigsunan. Kini karon murag kitag nagtan-aw og salida ba nga thrilling kayo nya wa mata makasabot unsay sunod nya twist kasamang case. Dili kayo kon ba? Di ba pareha nang predictable kayo ba nga pagkasunod karon itong taon na kuna kuno tahon na ron karon itong taon na mosuda sa karon kasabot na kadaan ba? Ma-predict na nimo dan sa sunod mahitabo sa sunod angle kini mahigala bida ang twist mga sukit ti paminaw mura kag nagtan-aw og sine nga wa ka masayod unsay sunod nga mahitabo. Mga unexpected mga higala mga panghitabo kana landaan mga kagalaang campaign no nya human kisabay nagdaho mahigala nga inanion nila mahigala sa presidente Rodrigo Duterte de kini mga tao karon ang reaksyon nini mga tao kung imong tanawon reaksyon ni mga higala sa pagdakop ni presidente Rodrigo Duterte mo nang dunay daghang mga rally dunay mga higalay prayer rallies dunay panagtigom-tigom. Pero na akong awhag mahigala basta for as long nga magtigom-tigom lang ang mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte walay gubot, no? Mag-prayer rally lang okay ra na. Part na sa freedom of expression. Basta importante lang peaceful lang 'yon, no? Mao ra gyud importante. Onya kini niyang mag-caravan ina no? Labi na birthday mahigala ang Presidente Rodrigo Duterte ug mga adlaw. So na po'y mga tigom-tigom ang mga tao murag wa na makaiplano ning mundang dai. Ang akong advice inyo no kana na ang paningkamot ta sige magtrabaho unya tagailan ninyo og schedule og unsa ba sama dito sa the Netherlands mga kaigalaan mga tawa na may undang kada adlaw na naman gyud dito posible nag-duty na gyud sila dito mga sukit dig paminaw no muna natingala nitong taga Netherlands nga usab ni ilang gipapriso nga kanang daghan may kini ni ang mga tao nga kuan naama dinhi unya kini ni ang hasta po sa Pilipinas so ang akong advice nga peaceful rally lang peaceful lang nga panagtigom-tigom part na sa inyong katungod kung magtigom-tigom no walay gubot gyud o ga prayer rally okay lang na no o ga inana lang nya karon kini ni ang hitabo may gala pagdakop ni Presidente Duterte gida sa the Netherlands kisabay magdahom ana mahikaygalaan nga ang Pilipinas kana na ang musurrender siyang sovereignty nga in fact si Bongbong Marcos sa Crispin Remulla sa una mga interviews tayo di man gyud no kay kini magud mahigalag mo surrender ka sa ICC magud mura magud sa mga kailag dako bang questionable sa atong sovereignty kay kana kung ICC mosuod siya kung ang usa ka nasod panalitan gira panalitan nga di na functional ang mga korte. No, kini ato kaklaro ng functional man ito mga korte. So dili siya kon ba? Daghang mga panghitabo nga wa mag-expect ang mga tao mo nang tuwa na mga higala sa dahig si Presidente Rodrigo Duterte niya sunod-sunod ang reaksyon sa mga tao nga di ni mo damhon nga inana ang reaksyon sa katawhan mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unya dunay Senate investigation. Si Senator Amy Marcos na padawag og Senate investigation. March 11 to nahitabo tong pagdakop ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pagka March 20, dunay gipahigayon nga Senate investigation. Okay ni, si Amy Marcos maoy nagapasiugda ining Senate investigation. So ang uban maingon, wa naman ulahi naman ang Senate investigation. Pero og yung tan-aon, dunay mga na-expose. Musugot kag sa dili, dunay mga na-expose nga mga palpak mahigala og mga plano nga porbida na-expose ang mga gibuhat sa administrasyon mahigala ni BBM. Straight to the point. Ug ang nag-expose ini knowledge da nang igsuon nga si Amy nga mo'y nagpasiugda ni. Tanawa John Vic Remulla di nagkapunga-punga o panubag.
O dito may galas interview ni Pinky Web, may pagkatubagan niya kasi nagplano. Ako, si BBM, o si kanana ang Gibo Chodoro was there, si Eduardo Anyo sa may in-charge sa intelligence, paspas ka pagkatubagan nga straight yun nga pagkatubag, ha? Sa dang ipangutana sa Senate may gala kay wa sa magdahom nga mga tao ang reaksyon day gibalikas ko si Gibo day. Si Anyo, mga traidor mo, ha? Ikaw Anyo, traidor kang dako. Kay ikaw may sekretaryo Duterte kanadto, alter ego ka pero mo na imong gibuhat na ba? Lain-lain mag-reaksyon ng mga tao. Na ang mga higala na suko ni Anyo doon na po nilaban. Sama ni Tore ba nga doon na suko. Doon naman po gusto magpa-picture ni Tore. Ano naman siya nga, dami mo napapicture sa akin. So, lain-lain ba? Karon sa Amy Marcos, nagpahigayon aning Senate investigation, kini mo Senate investigation, maka-benefit sa ani katong uban sa si Bato o katong uban nga matod pa doon na pailain nga batches mahigala sa warrant of arrest nga gi-issue matod pa ang ICC. Wa pa ta kakita ana. Huhungihong pala na, pero delikado mo kanang huhungihong mga higala og maagi-agi lag huhungihong rong panahon na. Kay kini bitaw sa John Vic Remulla o kini sa si Gibo Chodoro og sa si Anyo nagtigom-tigom sa Malacañang tungod lang kuno to sa huhungihong. So karon pag investigate ni Amy, makaingon tong uban wala man ulahi naman na. Pero dunay na nga expose. Dunay na nga expose nga kaingon kag kabiha day sa ilang gibuhat, no? Unya musugot tag sa dili dunay mga violations sa constitutional law. Nag-invite pa sila mahigalaga mga experts constitutional law. So na-expose, na-explain dito nga di ni mao. Nya unsa man na makadaot na sa administrasyon ni BBM. So moto nga murag makaingon ang mga tao nagkabangi na ginig maayo. Sa tunay bawaan matod pa wa man kuno magkabangi igod si BBM og si Amy. Ang nagkabangi si Amy og si Lisa Marcos ang asawang BBM. Og nagkabangi si Amy og si Martin Romualdez. Amo tinuod ba kagana? Ang uban magduduha man kay Marcos man nag-apelyido ani. Pero ang uban sa makaingon tinuod gini. Kaya naghimo man sa Senate investigation nga nakapahatag man gina mga higala og pag-expose nga dunay kakulian gyud tong pagkadakupa. Nya ikaduha pag campaign ni BBM. Di man ang campaign ni BBM na dito sa Cavite ni no. Pag campaign ni Bongbong Marcos ang alyansa, wa na niya i-mention na igsuon nga sa Amy. Ug unya kini ni ang iyang gibutyag na dito 11 ang iyang kandidato, dili na 12. Ato sa kuno paminawon sa BBM be. Sige kuno dong. Kini iyang pagkuan. Nay audio ani. Sige kini. Po, magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo sa ating alyansa. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong 11 na tao, 11 na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa. Samahan niyo po kami. Samahan niyo po kami at magka-alyansa rin tayo. Magkapit-bisig po tayo at sama-sama po natin pagandahin ang buhay ng bawat. Okay, so dito ni sa Cavite og Laguna wa na niya hisguti si Amy sa iyang speech o sa iyang gingon ang 10 or 11 nga mga kandidato wa na madusi mga kaigalaan. Kay wa naman si Amy Marcos murag nagkabangi na kini himo man mga higalag Senate investigation si Amy. So ang iyang kandidato ambot sa man iyang kandidato may galang ato lang ning klarohon na intentional ba ni nga wa na niya i-mention si Amy? Intentional ba ni nga dili na dosi ang kandidato? O nasipyak na sa siya ato? Basig nasipyak na siya, nakalimot siya na nga dosi na ng kandidato. Kaya nga naman giingon, 10, 11, basig intentional ba ka na o basig nalimot na ba siya? Pero sa LED god, sa LED nga na ang mga naong, wa man ang naong ni Amy. Medyo doon na nagyo siguro ikakulian eh. Tanawar ko, balik ako no doon be, atong paminawon ko ng audio be, gamay lang ha. Okay, sige. Kaya po, magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo sa ating alyansa. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong 11 na tao, 11 na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa. Samahan niyo po kami. Samahan niyo po kami at magka-alyansa rin tayo. Magkapit-bisig po tayo at sama-sama po natin pagandahin ang buhay ng bawat. Okay. So kini tinuod ng giska ni dai kay mo lang magud kayo ka nga
wa na gyud i-mention sa imi o baka sa makalimot lang or baka intentional. Ikaduha, ingon siya ang atong kandidato di na gyud wa man na ma-mention 12 na gyud. Kay 12 man ka kandidato mga higala yang gi-mention 10 or 11 murag unsa ba ni ang pagkakasult o baka nakalimot ba siya pila gyud kandidato. Si Amy Marcos formal nang nikalas. Asa man tong statement ni Amy Marcos dong atong i-flash kuno sa atong screen nya atong basahon alang sa mga naminaw sa radyo karon. Mao ni ang pahayag sa pagkalas sa alyansa ni Senator Amy Marcos. Matud pa niya Tagalog man ni mga kagilaan niya kini akong Tagalog ra ba gahi man ni kaayo. Pero ako lang basahon pasensya na mo dia kay karigtas tingog more or less pag-abot sa Tagalog puting gahian. Gini mga Bisaya, mga higala, mga gahig dila gini. Ato lang yung basahon alang sa mga listeners sa radyo, ang katong mga sa ato mga higalang mga sumusunod sa social media, makabasara sila. Amo ni, pahayag sa pagkalas sa alyansa. Matod pang Amy Marcos, sa patuloy nilang pagbanggit ng executive privilege at subjudice rule, kahit sa mga pagkakataong walang malinaw na kaugnayan ang mga ito sa tanong na ibinabato, ang mga kinatawan ng gobyerno sa pagdinig ng Senado noong nakaraang linggo ay mistulang nagtatago ng mahalagang katotohanan. Paulit-ulit nilang hirit, sumusunod lamang ang bansa sa pandaigdigang kasunduan. Pero ang hayagang pagtatakip sa katotohanan ay lalo lamang nagpalakas ng hinala na maaring nalabag ang saligang batas at nabawasan ang ating soberenya sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Signed mahigala Amy Marcos, Senator Amy Marcos mga kaigalaan. Sa Binisaya pa ni sa akong na kinini ang natuklasan sa bala natuklasan dai na diskubre sa matod pa niya sa akong nadiskubre sa sumpay pa ni dong napalay sumpay din taas iyang kwan o dapat man sumpay din gamay lang kayo ha. Ya to sa basa sa adong may unya na to na explain to sa basa ni pahayag sa pagkalas sa alyansa man to kutob sa katotoang pagkadakop ni Presidente Rodrigo Duterte kana no nya sa sumpay ana na sumpay pa ni kana mo na sumpay sa aking mga paunang natuklasan na ilalahad ko sa mga darating na araw. Malinaw na may hakbang na ginagawa ang administrasyon na salungat sa aking mga panindigan at prinsipyo. Dahil dito, hindi ko na magagawang mangangampanya at tumuntong sa iisang entablado kasama ang iba pang kasapi ng alyansa. Tulad ng aking sinabi mula sa simula ng panahon ng halalan, mananatili kong independyente. Higit sa anumang politikal na pakinabang, dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Straight to the point. Kuyaw ning ka na pag tanaw ha. Kaning pagkakuha kay basa na ko kay nga ako'y Amy Marcos kay asa balik sa names. Kuha na kay nga higit asa man to katapusan names. Katapusan paragraph B kana. Hamon to kata. Sumpay pa nila bagay sumpay dai. Taas man din kuha na ha. Mora ni. Sige, okay. So, ang kuwan kay, tanawa kay, kuwan na kaya tama. Pagkatapos ang paragraph, higit sa anumang politikal na pakinabang, dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Tukad na kay, ano dahil ka nga, alyansa. O sa mga kayo patukaran, kato ng Pilipinas, Duterte pa rin. Lagi katawa mga kaigso. Sa may ipatukar ikaw man anak kanang ingon ba nga yes, Amy Marcos higit sa anumang politikal na pakinabang dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Pag bawat Pilipino sa may tukar sumpay katong kuan alyansa or sa to ilang kanta tong usa nga ang pagbabago sa
Or dili na ang alyansa ipatukar kay wa naman hikalas naman siya. Basi ka rin na ni sa kwan. Pilipinas, Duterte pa rin. Sinsala mo sa kong tingog nga more or less, ha? Sa may mas angayan nga atong background, ano eh? Samtang magbasa ko, ano ba? Sa may background mangayan, katutuang kwan? Kinini ang Pilipinas alyansa para sa... Lagi ka to katawa. Samtang magbasa tani, unsa may maayong background music ang katong alyansa or kato na lang ni kalas naman sa alyansa di na siguro kato na siguro ang kwan. Pilipinas Duterte pa rin. Oh. Nga atong isgutan mahigala ang survey ra ba mga kagalaan sa SWS. Nag-una na karon mahigala ang Pulse Asia o kining SWS, si Senator Bongo may nag-una. Mo ni alyansa para sa bagong Pilipinas. Be ato ko nang patukar ko no gamay day. Sige ko no be, asa man tong kuana. Higit sa anumang politikal na pakinabang dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Be, tukar. Kana. Kaning tukara mo angayan or katong kwan? Alyansa ng pagkakaisa. Alyansa ng bagong Pilipino. Alyansa para sa bawat. Sige, katsa. Asa may mayo og ako basahan na kato may ni ako hindi patukar or katong Duterte ako na kuno day ako basahon na niya dayon tukari dayon para maminaw tawag nga sakay angayan. Higit sa anumang politikal na pakinabang dapat manaig ang soberenya sa i-timing diha kuan kay production ning ato names. Ako basahon na tukari kuan ato matimbang mausay mayong background na alyansa ba o kato Duterte be. Tapos sa paragraph ha. Higit sa anumang politikal na pakinabang dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Tukar. Alyansa may puna. Okay, kat. Saman, angayan na siya or katong usa. Duterte, Pilipinas, Duterte pa rin. Sige ko no. Ako basahon ang kuanha niya. Tukari. Atong timbang-timbangon o kung sa'y angay aning ipatukar. Buhan mga higala, maklaro ta, diba? O sa to katinuod to si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino, mo onboard na sila po sa alyansa. Puli sila or di sa Mudayon. Kay Mudayon sila, mag-practice sa po si Bam o si Kiko nga, alyansa. Pero murag na nag-ingon nga dili ko no Mudayon. Sige, paklaro ta lang na kay depende man kining politika mo nagigingon nga na mga unexpected na napita. Posible dili Mudayon, posible Mudayon kani mga kuan ko nakabati sa kuan mga kaigalaan nga mga ohong-ihong ha. Sige, ako basahan ang last paragraph niya atong patukarag Duterte kung asa may mas angayan be. So bato pang aymi, higit sa anumang politikal na pakinabang dapat manaig ang soberenya ng bansa at ang tunay na katarungan para sa bawat Pilipino. Tukar. Ay kumalat na Pilipinas Duterte pa rin. Okay, Katya, asa may mayo? Asa may nindot paminahon ki? Ang alyansa o kaning Duterte? Ang ato'y background ba ni Aimee kaning kuan? Kay naman na kay partido man. Oy, problema ning Willie Rebellami kay padayon na to sa boom tarat-tarat. Namayag ka galingon to si Willie. O kining kuan pod kining usaning usa nga sa magbigay ng ayuda bigyan sa tupa. Agi kato katawa mga sukit di paminaw pero huna-hunaon sa di Bam Aquino og ni Kiko Pangilinan usaban on board sila dito or dili
sa alyansa or dili na lang. Kinis Kiko og si Bam nagpaabot man na dunay mga tagak ilang nabita sa top 12 na mosuod ba na sila. Pero hindi sila kumpiyansa sad kay ang uban mo kamas-kamas sa si Philip Salvador ba misaka ra ba sad? So si Marcolita ni saka na ra ba pod, no? Ato ning tan-awon mga higala ha. Unya sa akuan. Pero standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Standby mga sukin tigpaminaw nga mga lokal nga mga balita. Alas 7:10 na.